Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayon ang takadon, ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipangyaw nga nagpatawag sa nga Giselle. Nabala ka na hinong sila si mama at papa na tingali ko nung mahinayak na lang ko kaninyo ikang Leo. Samdang ako sa laing bahin, nakahukom nga mabalik na lang sa kanina kong amo aron mga gang. Nakita na sa admin ni Alex o yan na sa kong gikumbensir sa iyang gi-offer nga trabaho sa laing nasod. Pagkaibaw ni Papa Marcial nga si Alex di ay nga akong kababata mo'y gusto matapan aron ko maka-abroad. Dali siya nga mihatag sa iyang pagtuko. Kaysa mahinaya kuno ko o kaninyo na Leo. Kanina mong silingan si Alex ug suod nilang mama ug papa ang iyang mga gidikanan. Sa pagkasayod ni Leo nasukop kini og nagselos. Gibuwagan ako pero wa mo sugot. Nagbaha din noon nga maghikot. Gisugyan ako si mama bahin ni ini kay nabalaka manggod ko nga tingalig tinudon. Nadunggan kini ni papa ug labihan ini ni sugoa. Tubaga ko. Ayaw pagpitok-pitok ka ng kalimutaw mo. Klaro, unta na eventas, wapa tamahinaya ko pangutang para lukar ni mong mga requirements. Oh, Pa Marshal. Sal, imuhang tingog. Kadlukan kayong paminahon, kalma lang kod. Mistil bago nang ikasuko ni mo. Jose, nakaila na gimuna ko ug mao na'y masuko. Ang ako, klaro-klaro lang, kay mahinaya ko niya tagpangutang aron kasuportahan kini si Giselle alang sa iyang pangandoy. Pa, sorry pa ha. Basta kay mo padayon yung kong larga sa laing nasod pa. Kana, mo na'y gusto na kong mabati. Pranggahe lang gud ta, aron ta matunhay. Naawaw na lang hinuon kong papa. Ayun na ko naon na Bisag may pagka-estrikto ng inyong amahan, pero mapinanggaon kaayo na. Sigurista lang gagaayo na og dili gustong binuang. Mao na diha, nang Giselle. Come good. Padabi yung kas diskarte mo yung atik-ate ka. Ang. Kisa may dili mabalaka na maghikog. Kanya ako hinungdan. Kalain ka, ana, no? Atik-ate ka mga nang ingana, good. May wag ko kasuway. Wag ko isugot. Kanya, ingnan ako nga, maghikaw na lang ko. Na, sugot lagi. Na, sakpa na si Fred nga nag-uyab-uyab na ma. Inyong amahan may pandungga na, friend. Tanaw tag maghudya ka baw niya sa kalipay si Papa ninyo. Good luck sa mong pagbiyahe nga sa Manila, Giselle. Salamat, Alex, ha? Mauna gini ang katumanan sa akong pangandoy. Nga makaadto og laing nasod para manarbaho. Ang pilagid ka nun ay, kung pananglit nun ay mutumaw nga problema, duha-duhag kontak na yun ako. Aron ba magatabang na yun ko? Oo, Alex. Usbo na ako. Salamat kit kaayo.
taon ang imong banghod. Ang mga banghod nimo nga wa sila mauban sa paggikan nimo din sa airport. Maulagi pa. Pag-amping bayain taon din to, ha? Ayaw bayain taon pasag diri mong kaugalingon na. O, ma. Huwag ka mo pwede, papa. Pag-amping ba taon mo, ha? Ayaw ka bala ka. Kaya kung doon na niya ako sa Saudi Arabia, dili ko magpasagad ninyo. Pero, kay pamanila, pamaning akong biyahe karon. Iampo lang gitin taon ko ninyo, permi. Nianag ko sa Manila. Iona na kong balik ang akong cellphone aron. Matubag na unya na ako dayon ang tawag sa agency. Alang sa ako niya accommodation. Lord. Uban ni taon ko kanunay sa imong balaang espiritu. Ayaw ko pasakti sa ako mga pangandoy alang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Oh. Mauna tingali ning nanawag. Si Leo. Hello, Leo. Si Leo di ay ang nanawag ug iya kong timahayan sa kalit-kalit ko nun akong desisyon, Pristela. Wa ko magkasabot sa kong tupagi, human na dungog pitako na mihila ka siya. Di ba nga gibuwag ka naman, tika? Wa naman ta, Leo. Nagbuwag na ba yata? Sige na, Leo. Bye na. Leo? Nihila ka? Leo. Leo, pwede ba? Ayaw na magpagsultik sa ama, ana. Lainan ni mo pa minaon, uy. Leo, uy. Langking. Nituo na ba ako nga love kini kayo ko di po. Mahangyo lang ko ni mo langking. Antuson lagod na nato ha nga magkalagyo ta. Ha? Ayaw lagi pag-ingon anak langking. Mahal pa yung kayo ni ka. Langging, uy, dili mo ko pwede mo back out good. Naano ko kipirmahang kontrata diri. Sige lang, sige. Ako pa ning kamutan nga. Mandawat ko.
Langging, please. Sige lang. Tuloro bitaw ka tuig ka magkalagyo, ta? Naunsa naman ito eh. Hapit mag-usa ka oras ang among panagsulti ni Leo sa cellphone. Saan naman ang uli kontak ako ng agency? Si Leo man sad ko eh. Oh. Na-miss na kita ko ang akong sundo para sa accommodation. Oh. Salamat. Si Alex na nanawag. Hello, Alex. Kung asa ka na. Kadua magsigig balik-balik og tawag diri sa secretary sa in-charge sa accommodation. Nagsundo ni mo diha sa naiya. Di ko ka makontak. Hala, uy, sorry kita ayo, Alex. O, kuan man good. Naayigik kasulti na ko sa cellphone, good. Maong, wa ko makontak sa akong sundo ba? Ilan, hapit sa pusa ka oras nga gisigihan ko nung kag-contact siya. Sa dilang bisoyan sa tigag-contact, isig ni niya. Sorry gid kaayo, Alex. Wa ko makatuman sa usas sa mga rules nga inigabot sa airport kinahanglan nga naka-ready ang cellphone. Taas kayo ang mga expectation ni Giselle. Taas na ko pagmula ni mo. Labi ng taas na pag-respeto niya ni mo. Ayaw ka. Ayaw kong bawa. Labi ng ayaw taong kong pagkauwawi. Alex. Sir, sorry. Ilom? Suri sa mong mata. Sulisuhon ti karon. E pagdahong nga parehas ng Bisaya, palabyo na ko imong saday. Aplikante pagani ka, piling po superstar na ka. Sorry gid lagi kaayo, sir. Sorry cute. Niya naman ko sa accommodation, Papa Marshall. Buangkon ka man o dili, pero naibaw kami sa mama ni mo Josie, nga si Leo ang ikasulti ni mo dito sa airport. Oh. Wala sayangan ko pangdaan nga padayon kang nagpagkabuang at tungtuhana. Mas maayo pa o kiminyo tanalan mo. Aron tahimog yung mailan unsa siyang klasiyas pagkatao. Visit ka, Giselle. Nagpagawag ka lang nitong Alex nga mo ni Parker ni mo. Huwag kayo na ng insakto. Papa Marshall. Langging, nag-lecture pa mi. Ikawas lang tali ko kadiyot kay gitubag ako imong tawag. Bisag nag-lecture? Di mo ginagitubag ang nanawag sa imong cellphone? Ha? Oh. Istrikto kayo ang bayot nga in charge sa accommodation, Priscilla. Unsaon sa siliyo nga nanawag man atol sa oras sa lecture. Mga kasama atong sundarugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Giselle dinhining atong tulumanon BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City.
May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Giselle Danielsos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nakota. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpanginaw.